Mga kaigsunon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ikalipay nako na makasaulog nining atong santos nga misa, pagpasidungog sa atong mahal na patron, atong mahal na protektor o titular ining atong Archdiocesan Shrine, ang ato ang pinilanggang Jesus Nazareno. Kadaghan nato diri moari aron mangayo, musangpit, muday, umuhangyo. Daghan sa ato ang mga katuyuan, mga nangayo kita og kalinaw sa atong banay, kalinaw sa atong pamilya. Kita adunay kitay gipangayo usad na mga grasya. Kasagaran nato atong iampo usad, atong gidala sa atong mga pag-ampo, atong mga kiigsunan nga nanginahanglan sa pag-ampo o pagpalambo sa ilang pagtuo. Mao na tagsa-tagsa kanato nangayo kita og naghuwat kita og grasya, kundi man milagro. Nangita ta og milagro. Ang atong storya dili layo sa storya sa panahon ni Kristo ug sa iyang mga apostoles. Sa iyang pagsuroy-suroy, sa iyang paghapit, pagduaw, iyang giubanan ang katawhan na nanginahanglag kaluwasan, nanginahanglat sama kanato og milagro. Sa atong pagbasa karon, labi na sa atong ebanghelyo, nagpakita si Kristo siyang gahom unsang klaseng milagro iyang gihatag. Unsang klaseng milagro. Kay usahay kinahanglan ta na atong ibutang sa atong kasing-kasing o sa atong paghuna-huna nga ang milagro sigon sa huna-huna sa Dios dili sama sa huna-huna sa tao. Kaya atong milagro ganahan ta og instant, diretso. Kitang mga Pilipino hilig kita og instant. Daghan kay instant baligya sa supermarket, instant noodles, instant coffee. Labi na sa ato ang pamilya, daghan tag instant decisions. Kung di na mao ang panghuna-huna sa Dios, ganahan siya na kita makasabot sa milagro na iyang gihatag. Sa katapusang bahin sa atong ebanghelyo karon, di naghisgot og usa ka milagro, nay usa ka butang na kitang tanan maigo ta kanunay. Ningon na ang mga disipulo wala sila makasabot sa kahulugan sa milagro sa pan. Mangutana tag sa ilang pag-uban-uban ni Kristo, di nakita, nahikap, nadunggan gyud na si Kristo. Wa gihapon sila kasabot sa kahulugan sa mga milagro ni Kristo. Kung mo nagipakita si Kristo karon sa ebanghelyo, laing klaseng milagro, ang milagro na makaduot sa atong kasing-kasing. Ug mao ni atong tumong sa atong pamalandong karong adlaw. Nganong dili man makalusot, di man ta makasabot, di nato maangkon ang tinun-anay na milagro. Tungod sa pagkagahi sa atong kasing-kasing. The hardness of heart. Sa atong ebanghelyo karon, mao na siya stumbling block, mao na nakapahunong sa mga disipulo pagsabot sa kinaiya, sa higugma, ug sa pagkamanggihatagon sa Dios, ang pagkagahi sa ilang kasing-kasing. Nganong gahi man atong kasing-kasing? Mangutana tag kaning pagkagahi sa kasing-kasing kanunay gibalik-balik sa atong Ginoo, dili lang sa mga pagbasa sa ebanghelyo kundi hasta sa karaang testamento, gibalik-balik, convert because your hearts are like stones. Gahi ang atong kasing-kasing. Nganong gahi mo atong kasing-kasing? Tungod, first, we are so fixated or kita nagsige lang tag balik-balik o huna-huna sa atong bad experiences in life. Daghan tag mga kasakit na panghitabo
sa atong kinabuhi. Relasyon man sa atong kapamilya, kaigsuonan, kahigala, naigo man kita usa ka kalamidad or trahedya, nakaagi man tag usa ka crisis, nawad-an man tag trabaho, na usa sa atong pamilya nag-antos tungod na sakit. Daghang laing-laing mga sitwasyon diin mao na siya nag-accumulate sa paggahi sa atong kasing-kasing. That we are not ready to face another step in our lives. If we are too fixated, kung magsige lang ta og huna-huna sa mga bad experiences in life, all the more our hearts will become stronger as stone. Why? Lugar din kita motubo kay atong gihuna-huna pirmi ang negatibong aspekto sa atong kinabuhi. God uses, gigamit sa Dios ang mga kalisdanang sitwasyon sa atong kinabuhi aron kita motubo, aron kita makaangkon na siya ang Dios. Nakaingon si Pope Francis na ang kitang tanan mga tao nang inahanglan tag crisis sa kinabuhi. Kitang tanan moagi sa crisis. Tungod pinaagi sa crisis, makit-an nato unsay sud sa atong kasing-kasing. Take for instance ang kaning atong pandemic karon, daghang aspekto sa crisis. Sanitary crisis, security crisis, economic crisis. Ingon si Pope Francis, walay tao na mugawas aning crisis na wa mausab. Either the person becomes a better person or the person becomes worse. Sa atong tagsa-tagsa ka crisis, mao ka ng higayon nagipakita sa Dios nga naay opening na atong masinati ang iyang milagro. Not instant. Dili instant ang milagro sa Dios. Sa atong pag-ampo, atong pangayoon na atong makabot na pagsabot sa kinaiya sa Dios. His ways are not our ways. Mao na if we are fixated on the past hurtful experiences of our lives, our heart will never become mild, soft, and warm. Ikaduha, maong gahi atong kasing-kasing tungod kay ang sentro sa atong kinabuhi mao ako. Ang akong mga panginahanglan, ang akong ganahan, ang akong kabubuton. Ang sentro sa kasing-kasing ako. Mao na ang kasing-kasing dili ka mao mutanaw sa laing mga panginahanglan. Ang kasing-kasing dili ka mo mutanaw sa mga panginahanglan sa akong kaigsuonan. Ang kaning pandemic ituluan kita na ang sentro sa kalibutan dili ako, dili ang akong katuyuan, dili ang ako ang kagawasan, kundi ang salaing tao. The more generous our hearts are, the more it is open to receive God's mercy. Muna, kung kita ang atong sentro sa atong kinabuhi, maulang ang ako ang prioridad sa kinabuhi, walay higayon na kita motubo o madawat ang grasya sa Dios. Let us measure our hearts if we are capable of recognizing the other, the need of other persons, the concern of other persons. The more kita maminaw sa mga katuyuan, sa mga panginahanglan sa uban, the more our hearts will become accommodating in receiving God's mercy. Ikatulo, why our hearts are hardened? Because we are insecure. Di ta ganahan mulantaw sa kaugmaon kay mahadlok kita mulabang. Daghan ka nato, mahadlok ta, muabli lang sa atong puntahan sa atong kasing-kasing. Tungod mahadlok ta nay mawa nato.
we will lose something. But kituluan ta sa kinaiya, sa kasing-kasing ni Kristo, that the more we open our hearts, the more God's providence indicates to us the correct and right path. Muna tuluan ta how to trust providence, trust mercy, trust the compassion of God. And all the more if we put everything, kung atong gitugyan tanan, ang atong kaugmaon, atong problema, atong kasakit, atong mga panginahanglan sa kamot sa Dios, the more we are receptive of His mercy. Muna gituluan kita sa unang pagbasa that the remedy, ang tambal sa usa ka kasing-kasing na gahi, maong paghigugma. Because fear unmasks our vision of God. The more we fear, the more we block ourselves, the more we fail to recognize God's love. Tanaw nato ang karong atong imahen sa Jesus Nazareno, puno sa kaluoy, puno sa gugma. Wala mahadlok mo atubang sa iyang kasakit. Gigakos ang iyang kasakit alang kanatong tanan. Atong itugyan karon ining atong santos nga misa nobena sa mahal na Jesus Nazareno, ang atong kaugalingong mga kasing-kasing. That our hearts be like His, a heart that is open, generous, forgiving, loving, a heart that learns to appreciate the sufferings of others, a heart that is generous in embracing everyone. Amen.